Chow, pagtarong ha. Patay, mamayot na budani ba? Ay na sige reklamo diha. Kabalo bitaw kang ikaw rin halinog bayot sa tuwa. Ikaw lang lipaps. Ay na sige reklamo. Tara. Nag-unsa na pupunta diri dam? Na ako ka-date. Kailangan ako magpa-impress karon. Magkinat-kat na pud ne. Murag nice ni kamera na yung iPhone 15 fully paid, no? Asa na pud ka na ni mo gikan? Ay, si pangutaan na be, football karon. Piling dato kayo. Uy, sakto ra oy. Saday ka. Ay, turang bayot Chow. Dato hindi kay na oh. Tanawa, naka-gold oh. iPhone 15 ba yung cellphone oh? Kinsam na yung kauban. Bodyguard na, ilan kayo? Tuwa di ana uy. Dam! Hi! Nachawi oh! Dali mo! Dali! Sige, magpapansin ang cellphone oy. Dam, mauni mong booking ron. Hi dam. Gwapo siya. Pila may hatag ni mga ni Dam? 20. 40. 50. 52. Matay, nag-ihap pa manig sinsilyo. Wala, ipit yung kwadra ron. Kwenta ray kwarta. Ay, tingong lagi! Dam, kaya 1.5? Oh, kaya 1.5. Hala, bisan nagkapait-pait na. Kwartahan mi daw ka dam? Yes. Ako ni rest house tanan. Katuan ni mo Dam no? Grabig bulawan oh. Singig basa, mataya na. Hilong. Dam, kasi pwede may palibrig kaon diha. Gutom na kay ba? Patay, ipit na pod. Okay, yes. Pwede ta mga ron. Tara Dam, na restaurant ito. Patay, restaurant pa jud. Kaigo din ang 50. Mudawat maka ditong chike. Sige, wala manggali kay birth certificate. Ayay ka. Kuluro man siguro ni. Tara, mga na ta. Dali mo, pangaon mo. Uy, kani. Adam, kana lang ako ang pansit gisado. Nya, bihon gisado, vegetables, buttered ug pinakbit paisa na. Okay, gamay ra no? Ikaw Chow, pili Chow, upata ka order Chow. Ayaw na paps uy, maulo tong madam. Ay, okay naman good. Kadato anang madam. Dato, kailan mi ana? Pero before ta mag-order, okay lang mo kaon sa mga ni Ding Dong para busog na mudaan. Nah, maulsir ta ana Dam. Hindi uban pa man siya uy. Kasi na oy, kamadakan ka dira. Chow, kung okay lang sa imuha, magkuha sa kong kwarta sa akong Fortuner. Ah, dato oy, na Fortuner bay. Sige dam, mahulat mi. Actually, tulo kong car, pero Fortuner akong gidala ron. Magkuha sa kwarta ha. Chow, atong sundan tan-ano tuon say color siyang Fortuner. Tara. Pagdali mo. Utik kamay Fortuner oh, ito. Oh, unsa man to? Fortuner gidi ay. Bye! Fortuner sa baboy.